The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Mark 13:10. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Amos 8:11. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. 2 Chronicles 7:14. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Colossians 2:6-7. Before we continue our Bible study today, ikinahanglan na atong pagsusi sa atong kaugalingon, kung na ba kita mga sala nga atong gihambin diha sa atong kalag. Kini will only become a block or babag kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan ang atong pagsugid niining maong mga sala ngadto sa Dios nga Amahan. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, you are urged and invited, gidapit ka, giawhag ka, sa paggamit niya ng imong free will, aron imo ka nang gamiton sa paghimo sa labing maynong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magampo ta, agig pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw, ngayon mong gipadangat ka namo, buhi pa kami sa lawas, kini timahilan nga ang imong plano sa among kinabuhi, nagapadayon pa, o busa, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala ka namo ning dapita ning adlaw, aron kami makapadayon
sa among pagtuon sa among pulong aron sa pagpakaon sa among kalag. Salamat niya among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan, aniyan sab kita. Niining adlaw o napasalamaton kita sa Dios nga gipabuhi pa kita kini gumikan lang sa iyang grasya. Well, we are still concentrating on the topic, the real keys of success in life. Padayon kita sa hisgot niini, taod-taod naman ta dinhing nagadupot niini, apan niya pa may daghan kayo mga punto sa doktrina na may kalabutan niining maong atong hilisgutan. Okay. Ato nang nahibawan o ato nang natunan nga ang tinuod gyud matuod nga mga inuntayawi sa kalampusas kinabuhi dili pinagis mga lakang nga gisugyot sa mga secular books sama sa popular kaayo nga How to Win Friends and Influence People, dili kini mao. Kini mga tawhanon ra man na. And we are standing on the principle human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. So, ang genuine solution alang sa kalampusas kinabuhi, ang nag-unagyo ni mao nga kita magpaluwas pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. We have to get saved by faith alone in Christ alone. O niya human kita maluwas na himo kita ang mga anak sa Dios o impute kanato ang perfect righteousness sa Dios, ang hingpit nga pagkamatarong sa Dios gisulob kanato. Ang Dios may nagsulob kanato. Ug mao na nga sa pagtanaw sa Diyos nga mahan kanato, dili na ta mga hinukman kundi na matarong na. We are justified o declared righteous. O human kita maluwas. Of course, ang kaluwasan only occurs once sa atong kinabuhi. So, once saved, always saved. Now, naranimong mudawat ka ba niya ng maong prinsipyo kanang kamatuoran nga kini is covered by the doctrine of eternal security. So, dili man mangindian ang Dios kung sa iyang isulti, iya magyong tumanon busa. Pangingon niya nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, tinuod gyud na. Dili siya mamakak, magyubakak ang Dios. So, human kita maluwas, daghang mga butang nga nagpangitabo ka nato niya itong higayon nga itong gidawat o gituwas Ginoong Hesukristo nga itong manluluwas. Therefore, mo kanang padayon na kita sa atong pagka-anak sa Dios, Kristohanon dinis panahon, believer in time. So, we have to follow God's mandate sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kaya ang plano sa Dios na bahin man is tulo. Kaluwasan, ang atong pagkinabuhi ingon ng Kristohano dinhi sa kalibutan o ang atong pagkinabuhi na uban sa Dios dito sa eternidad. That is plan, bahin 3. Kay gibahin we siling tulo. Kaluwasan ang number 1, ikaduha believer in time, ikatulo believer in eternity. So mo na kita niya paman sa believer in time, niya matas panahon, gimanduan kita sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18 sa pagtubo diya sa kahibalo ug sa grasya. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mo niya itong ibuhat. Nagtuon tas pulon sa Dios adlaw-adlaw. In
obedience to God's mandate, that we have to let our soul grow by studying God's Word on a daily basis. Muna ikadua, ikatulo, we have to prioritize God's Word, expose ourselves to doctrinal Bible studies. Sama nini atong ginabuhat na lawan. And then number 4, the real key of success in life is we have to organize our life around God's Word. Ipahiluna ang atong kinabuhi diyan sa pulong sa Dios. Ug ako ang itagaan na ng Memory Aid Operation ROTMPP. Routine, organized life, making good decisions from a position of strength, persistency, and perseverance. And then number 5, key of success in life, nga atong gamiton kadtong napulo ka mga pagi sa pagsulbad sa mga suliran, God's 10 problem-solving devices, ang Operation RFFG, DPIHPO. Okay? So I don't know if you have memorized that. So, mauto ikalima. Ang ikaunom, we have to claim God's promises every single moment of every day. So, sa imo nang nakatunan, learned by heart, o na pundo na diha sa imong kalag ang pulong sa Dios. Then kung na kay kanang tagbo nga mga suliran sa kinabuhi, then ingnon ta murag imo lang hulbuton kanang maong doktrina nga kanang relevant yan ang imong sitwasyon. So, mo na giingon nato nga we have to claim those promises atong ang kunon. Okay? And then recall, okay? Retain the Word of God in your soul, and then you recall. So mo na nga kay kining pag-claim sa mga saad sa Dios every single moment of every day, kini dala ka nato ngadto sa pagkaokupado kang Ginoo Kristo. This will lead us to occupation with Christ. Then number 7, key of success, Operation SLBA. Og mukuyog man yan ang Operation PTA. Operation SLBA, study, learn, believe, and apply. Operation PTA, the believer must be in the right place at the right time with the right attitude. And the number 8, key of success in life is your station in life is your full-time Christian service. Hay man imong trabaho, hay ka mang mamutang, imong pangita sa kinabuhi, then mao kana ang imong full-time Christian service. And then number 9, key of success in life is you do things as unto the Lord. Nga imo kanang buhaton, kanang paghalad ka na ngadto sa Dios. O of course, with the feeling of the Holy Spirit na nate pagkibitay sa Dios. Kay kung wala ka na, di man nato matuman ka na doing things as unto the Lord. Mahog lang ka na og human good. Nga dili man madawat ka ng human good, di madawat sa Dios kaya they are filthy rags alang kaniya. And besides, sige, tandi ka na sa kahoy ko gundagami nga duslita na muna mo sila obnaw maugdaw. Matod pa sa 1 Corinto 3:12. Apan ang mando sa Dios nga kita magatuman o magabuhat o Diyos nung mga maayong buhat sa in English, they are divine good. O kana imong gibuhat sud sa imong operational divine dynasty. O kana gitandi kana sa gold, silver, precious stones according gihapon sa 1 Corinthians 3:12. Okay? Bisan imong duslitan kana di man na masunog, so it will stand o kana mao na gantihan sa Dios ang adto sa panahon sa evaluation time right after the rapture. Og
Mo ka na ikasiyam. Ang ika-napulo, we have to confess every sin that we commit. Flush them out of your life. Huwag ka na gitawag na to rebound. 1 John 1:9 nga nagayon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Unya ika-11, rest in the Lord. Kining rest, pahuway, gitawag kini sa English og faith, rest, life. Kini matang kini sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahuway. Kunya atong gihatag kanimo ang memory aid ni Operation CTR. C, unsa man, claim a promise. T, think of what God can do to your problem. R, relax because God is in control. So mo na ang faith, rest, life. Now, ika-12, we have to maintain our humility. Magpabilin kita sa pagkamapaubsanon. Kaysa in English, itawag na grace orientation. We have to acknowledge that everything we are and we have in life, we don't deserve, we don't earn, nor work for. Kaya nagabarog punta sa prinsipyo, the way up is the way down. O napag prinsipyo diha nga hisgot niya na nga God promotes the humble but demotes the proud. Okay? So mo ka na ang ika-12. Ang ika-13, sukli ang dautan, resist evil. Unsaon? Sa paglikay nimo sa wrong crowd in life. Ayaw nagsagol nila nga mga dili nimo kapariho sa imong pangunahuna who are not like-minded. Kay kini kanang nudnod nimo, hindi kay nudnod kundi maka-influence ka na nimo sa pagdaot sa imong espirituhanong pagkinabuhi. So this is the 13th key of success in life. You will be a success in life if you resist evil by avoiding the wrong crowd in life. And then number 14, Operation VOG. Hinumdum ka? Viewpoint will of God, operational will of God, and geographical will of God. I think na sil-sil na nimonig anam. Kaya ito maning balik-balikon gyud hangtod nga sa may mo nagyong tinuo diya sa imong kalag. Okay? It becomes a part of your soul. So viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? Operational will of God answers the question, what does God want me to do? O ang geographical will of God answers the question, where does God want me to be? Okay? So may ika-14, ika-15, unsa nga pagkanunay nga ikaw gigiyahan. Always be guided. Na ining doktrina sa volitional responsibility. And you know this doctrine already. Volitional responsibility natay kanang tulubagon sa matag desisyon nga itong himuon sa kinabuhi. You see? Kung kita na hiluna gyud niya ng mga doktrina, makabantay kita, makalinggat tadayon. Kay we are always guided man by the doctrine of volitional responsibility. Muna nga, sa matag higayon nga kita mohimog desisyon, bantay kita nining volitional responsibility nga doktrina. Kay tagaan ka naman ako memory aid usab niini Operation ARA. Okay? For every decision we make, we are the only one accountable
answerable and responsible. You see, we are the only one answerable, responsible, and accountable. No na nga. Huwag lain. Manubag. Kita yun. Kita may muhimos desisyon. Okay. So, mo na ika-15. Ika-16 na ta. Be constantly guided by the essence of God. Nakita kanang mapadinayunon nga kanang giyahan kita. Nining doktrina bahin sa mga kinaiya sa Dios. Nagunang mga kinaiya sa Dios. And you know already, ang iyang pagkalabaw makagahom, ang iyang hingpit nga kanang matarong, perfect righteousness, ang iyang hingpit nga pagkamakiangayon, iyang hingpit nga gugma, iyang hingpit nga kinabuhing walay katapusan, ang iyang pagkalabaw makagagahom sa tanan, ang iyang pagkasayod sa tanan, ang iyang pagkaanaa sa tanang dapit be sa asang suok niining universo ana ang Dios, o ang iyang dili na mausab, wa ni pagkausab. Maura siya gihapon kaniadto karon og hangtod sa kangturan. Immutability o ang iyang pagkamatuoran. Mao kini ang essence of God nga kinahanglan mo ay maggiya ka nato constantly sa atong kinabuhi. That is the 16th. O ang 17th, always be guided by the operations nga akong gihatag nimo, Operation BACGTSP, Operation BODRPLS, Operation 3Rs, Operation SLBA, Operation PMA. Okay? So, I presume nga imo na nagisuwat diya sa imong notebook o sa imong papel diha o labaw tanan nga imo na sud gyud silsil diha sa imong kalag nga mao na nay magagiya nato sa atong adlaw-adlawng pagkinabuhing Kristohanon. Okay? Now, ani ay punto nga akong dadon kanimo. Kinahanglan usab nga hinumduman nato kanunay nga kitang mga magtotoo gikinahanglan nga mo sugod na kita sa pagsangyaw nga to sa atong mga higala, mga igsuon nga mga dili pa magtotoo, who are still unbelievers, who are still lost. Now, can you afford to see them go the other way instead of going to heaven? They are not going to heaven if they remain to be unbelievers. Nga wa sila mudawat sa kaluwasan. Gani, gimanduan kitang mga anak sa Diyos, mga magtotoo, Christians, to follow Matthew 24:14. Kaya nagaingon kini sa in English nga, and this gospel of the kingdom, kining maayong balita sa kaluwasan, shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Na ato na kining tulumanon ingon nga mga Kristohanon kay dili kita makaako nga magkabuwag kita sa atong mga hinigugmas kinabuhi, atong mga igsuon, atong mga ginikanan ganit tingali, atong mga kaparintihan, mga silingan, atong mga katrabaho, atong mga barkada. You see, it is our duty pagpatinaw kanila kana kung ana kay doktrina mo bitaw ni tuyo na to sa sige tagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw aron sa ingon niya na makuha na natong mga unod nga tumagamit sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan
o pagpatinaw ngadto sa mga dili magtotoo. Unsa ka mayong danon ng kanang ila sa gugma sa Dios, dakong gugma sa Dios sa kaliwatan sa tao. Dilibot ang Dios nga naay malaglag, naman na 2 Pedro 3:9, 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4 pod gaingon, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Dili ka puputon sa Dios nga naay mo adto sa impierno apan mo lagi nang pag mo nay sagad bang mga pangutana ngano man nga na may mo adto sa impierno. Walang tubag na yano ra kayo. Ilang tinuyuan nga wadto. Ambot pasabot, that is their decision. Why kanang tukmod nila o why kanang naga-influence nila? Tingali mo yung bitaw, influence gyud, maka-influence. Now actually, influence ang ila sa ubang tao. Kinsa may mo himog desisyon, sila ba o ikaw? Ikaw man. So imong tinuyuan, imo man ang desisyon. Nga di man mausab ka ng mga prinsipyo nga ang tao produktor gyud siya sa iyang desisyon. Mao na hisgutan to di padugay the doctrine of volitional responsibility. You see, mao na tuyo. Sige tagtuon puro sa Dios. Sige adlaw-adlaw. Balik-balik na tong uban. Gipul-an ang uban. Okay. Yun ini patinaw ngadto sa imong mga hinigugma, mga igsuon, mga higala. Nga ang Dios tungod siyang dakong gugma, iyang gipadala iyang bugtong anak dinis kalibutan. Nagpakatao ang iyang bugtong anak o sa tuyo sa pagpakamatay tungod sa atong mga sala. Siya mo bayad sa atong utang sa sala. Mao na nga miyadto siya sa cross. Dito siya namatay. So ang atong tanang mga sala dito bu ngadto kaniya, and that was the spiritual death ni Ginoong Jesucristo. So si Ginoong Jesucristo ra ang kalifikado nga mahimong manluluwas kay ngano man wa siya ay Adam's original sin, wa siya ay old sin nature, wa siya makabuhat og bisag gamayng sala, og siya hingpit nga pagkamatarong. O nay upat ka mga major kanang points nga nag-iyas Ginoong Jesucristo that made him qualified to be the Savior. Kung balikon, wa siya ay Adam's original sin, wa siya ay old sin nature, wa siya personal sin, o siya hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. O diya pag-iusa. He was the only perfect member of the human race. Siya ra gyud ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Okay? So, nagpagkatao sa Ginoong Jesucristo through the virgin birth, o after 30 years later siya yadto na sa cross, nagpakamatay. Kadtong iyang espirituhanong pagkamatay mo ay nakaluwas sa kaliwatan sa tao. Kay mao kadto iyang buhat sa pagpasig-uli kanato. Kay nahimulag mangitagikan sa Dios. Hingpit gyung paghimulag nato. Gumikan sa atong nabuhat sa atong unang ginikanan, original sin ni Adan ug ni Eva. So he volunteered to reconcile
natong mga tao ngadto sa Dios. Ug ang reconciliation ani ay mga punto natong husgutan may tungod sa sala. Mao kadtoy gipapas katong atong mga sala gumikan yatong pinagi sa unlimited atonement. Why kinutuban nga pagtubos ni Ginoong Kristo. Ug mao to nga naluwas, dili kay automatic nga naluwas, kundi mao to'y kaluwasan nga gitanyag sa Dios ngadto sa tao. Anaara kaniya mudawat ba siya niya o dili? Kay naaman siya ay kabubuton. Ang tao na may kabubuton. Duha ka bahin kining nasa tong kabubuton, positibo o negatibo. Ang positibo mo mudawat. Ang negatibo mo sa likway. Okay? So mo na nga ang una nga ingnon ta halublak nga nagababag tali sa tao ug sa Dios mao ang sala. So kadtong why ginutubang pagtubos mao to'y nakatangtang nining babag nga sala. Ang ikaduha ang silot sa sala. Romans 6:23 ang gisulti. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. So, kining penalty of sin, kining silot sa sala, napapas kini, na wagtang kini pinagi sa pinagi itong expiation, pagpanas, no, na kung pag-ubad sa Bisaya, nining expiation, pagpanas, gipanas. Kunyang ikatulong nga kanang halublak nga nagbabag tali sa tawag sa Dios morning kinaiya sa Dios. So napapas po ni gumikan sa or pinagi sa propitiation, pagpasig uli. You see? Nasig uli naman ta. Wa naman ta mahimulang sa Dios. Gipasig uli. Gi-reconcile na kita ngadto sa Dios. Ug ang ikaupat nga break ingnon ta is the relative righteousness. Kining relative righteousness nasulbad kini pinagi sa pag-isip, imputation o justification, binisaya paghatag o katagbawan. You see? Niyay kalima nga physical birth, ang atong pagkatao, physical, nasulbad kini pinagi sa atong pagkatao pag-usab, regeneration. Ug ang ikaunom, mao na ni ang posisyon ni Adam. Kahimtang diya ni Adan. Karon na natas kahimtang ngadto kang Ginoong Kristo, position in Christ. Kahimtang nato diha kang Kristo. So kining unom nga mga bricks o hollow blocks nga nagbabag tali sa Dios o tali sa tawag sa Dios nang bungkag kini gumikan sa doktrina sa pagpasiguli. Kay naamay kanang panagbangi talis duha ka partido, ang Dios ug ang tao. Ang Dios mao ang offendee ug ang tao mao ay offender. Kasabot ka? So, gikinahanglan ang pagpasiguli. There must be reconciliation. Ngano mang kinahanglan man tungod kay Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Okay? So mo na nga dunay duha ka partido kung bahin na sa pagpasiguli. Two parts of reconciliation. Ang number one, provision. Naay provision kadto stimulus sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Niya human ka maluwas kung mo dawat ka sa kaluwasan, you became positive towards
God's stimulus, then you become a believer o human ka mahimong magtutuo, gikinahanglan na pugas pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? So those are the two provisions. The stimulus, faith in Christ. Nya human ka maka dawat sa kaluwasan, then sunod nga stimulus is the Word of God. Aron kita mo tubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Ug ang ikaduha nga part ni ining reconciliation is appropriation, atong pagdawat. Okay? So mao kini ang atong paghulagway nimo. Ug ayaw kalimti kadtong napulo ka nag-una nga mga kinaiya sa Dios. Ug kini silang tulo nga sakop sa balang Trinidad, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo na nag-iya niini equally. Kay silang tulo, they are co-equal, co-infinite, co-eternal. So mao kini ang paghulagway kanimo bahin sa kaluwasan. Ingon nga mga Kristiyano na nato, ato kining isang yaw ipaambit ngadto sa mga higala, mga igsuon nato nga dili pa magtotoo. Kay this is to fulfill the Great Commission nga gibilin ni Ginoong Jesucristo nga atong tumanon, nga atong isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Mao bitay ginganlag maayong balita, kay maayo magyong balita. Unsay maayong balita nga kita maluwas pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Apan anaay dili maayong balita nga nagtangag niya na unsa man ang atong pagkamakasasala. That's the bad news. Okay? And the good news is that we can be saved. And our sins can be wiped out and will be cleansed by the precious blood sa bugtong anak sa Dios nga si Ginoong Jesucristo. Pinaagi lamang sa imong pagdawat, pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Ato ning ipadayon ugma pagtuki nining bahinang mga yawi alang sa kalampusas kinabuhi. Magampod na. Ambahan na mo nga langit doon, nagpasalamat kami kanimo. Niini nga among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong o sa imong paglamdag kanamo, pagpatinaw kanamo sa imong mga pulong sa paglaom, pulong sa hatag kanamo niya ng pagsalig diha sa imong grasya. Salamat o Diyos kining grasya nga mong ipahimuslan o dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa among pagsibog ngadto sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Busa nagasalig lamang kami sa imong mga pulong. Nagasalig kami kanimo pinagi sa imong mga pulong. Salamat sa among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.